Shoutout sa mga TikTokers. Hello mga moms! Kung dagi sa nakadiyot inyong pag-tiktok, grabe, tanaw sa mo sa akong bagong vlog para di mo maulahi. Importante kay ni akong panghimang ug malingaw rapod mo ani. At the same time, napod mo'y makatunan diri. Ug by the way, di lang ni para sa mga tiktokers. Shoutout pod sa mga tig-bugal-bugal ug tig-saway sa mga nag-tiktok dira. Kaya di ay to, natakdan rapod ug sa news feed, maunay permi makita. Di lagi ta mo judge, kaya sumbalik ra nato na di pod magsalita ng tapos. Kaya ikaray mailang ug mapahiya sa imong mga daang post. I-short samok daw sa news feed. Mga tao puros TikTok ang ipang-upload. Pero don't worry, makasabot rapod mi. Kay kabalo mi ang TikTok makatakod. Sa kadaghan nga natakdan, murag ang COVID-19 nalay maikog. Ang nakakuyaw lang, kay dili jud kaani dayon maka-recover. Once manggod makasuway na ka og TikTok, halos di na pud ka maka-get over. Permi na lang TikTok na asa huna-huna. Hantod makalimtan na lang pud ang dinner. Baong advice lang nako ninyo, mga bro ug ter. Ikalma lang jud nato atong kaugalingon. Ug sa TikTok di magpaka-over. Pero on the other side, napoy natabang ang TikTok sa mga tao labi na karon. Lockdown ug quarantine, mao ang mga tao sa TikTok na lang pud nakatuon. Makawala sa stress, ug makawala sa ka-boring. Dili parehas ka toxic sa mga post sa FB. Nga usahay malingaw ta, usahay pud makapraning. Permi na lang ta makakita og mga hater, makabasag mga bitter, kapay mga page hacker. Pero anyways, di man pud sila nga i-compare. Syempre, dakog kalahian ang Facebook ug TikTok. Actually, kung di pud tungod sa Facebook, di pud kayo manon ang akong YouTube ug walay mo follow sa akong TikTok. So thanks gihapon sa FB no. Pero ang ako lang jud ba, sa naghisgot naman lang ko sa TikTok. Syempre, maamong jud ang Facebook. Ig-agaw raman pud siguro na sila. Kaya related ra jud bitaw ug dili tungod sa TikTok. Amot na lang jud kung unsa kamingaw. Mawad-an jud taglingaw. Basin maabot ta sa point nga manakop na lang og langaw. Para sa mga walay lingaw, sa mga himantayon, yes, yung daghan daw sigig TikTok. Bisagway mga angay, kung masayaw, muradag octopus nga naputlag gaway. Kung di ba, muradag nakatulon og bara. Kaya ang sinayawan, askang gahia. Ingon po ang uban, nga ipaagi na lang sa TikTok ang pagkanta-kanta, para ang iyang original nga tingog. Di madungog kay perting batia. Sa kung makasumay sa original nga sound, perting laaya. Wa daw angay, kaya ang gaya-iya ra. Kaya ang pinaka number 1 nga issue nila sa mga nag-TikTok. Kaya ang filter lagi daw nga maoy nagpagwapa. Kung sikat daw ka sa TikTok, sa personal wa kuno makaila sa imuha. Kay lagi gwapa sa TikTok, pero sa tinud-anay daw astang batia. Walay wrinkles o pimples sa TikTok, pero sa personal perting daghana. Puti kaayo sa TikTok, pero sa personal haskang laguma. Sige pa cute-cute sa TikTok, pero in reality wa pa ay ligo. Wa pa nang hinlo sa ilaha. Uy mga meg, di na gikan sa ako ha. Igo na ko nag-review sa mga gipang issue anak nila. Kay grabe ka mga bitter. Abig di sila ka-install og TikTok. Kaya ang cellphone di ay puno na. Mura na bag di mahimuutong na ay epek og katawan nga TikTok video. O para bay number 1, nabubuhak-hak og katawa. Pag sure mo uy, bahala di na lang mo follow sa ako Basta di lang pud mo manaway ha. Kay lugar para sa mga toxic ang akong TikTok. Kung di mo ginahan, idi ayaw mo tanaw para ang ending di mo magmugtok. Sa di ang nga i-problema, inyo ra bang problema hun? Ako pa ninyo, unahon sa ninyo atiman inyong mga bulingon. Ay ko ninyo hapagi grason na nahutda na mong sabon. Lingkod. Barang up sa lingkod. Pangayo mo sa inyong kapitan, bisag kana lang baratuhon. Maunay angay, ug una ninyong atimanon. Di kay ang mga nag-TikTok, inyong panglabdon. Pag-usab na pod siguro, kay mong patakaran og mga desisyon. Ay na pag biniter dirang dapita. Drop your TikTok account sa comment section aning video ha. Kay basin daghan pa di ang mag-follow sa imo ha. So unsa pa imong gipaabot? Pa-register na. Wa baka na orient sa inyo ha. Ang TikTok karon, perti nang usuha. Mag-TikTok pa man
lang gani ng mga artista o politiko. Maski perti pa nilang bisiha. Ikaw pa kaha nga nagsige raglingkod sa inyong ha? Oops! Murag si Mama Tinti naman akong gipadungog-dungugan diri sa Chara na ha. Sige ra bitaw naglingkod akong mama. Pero yang cellphone perti pod biyang bisiha. Kontak sa akong mga supporters. Edit sa akong mga vlog. Scroll sa newsfeed. Ngitag idea sa vlog. Labaw sa tanan. Kabalo mo asa siya na busy karong panahuna? Syempre sa TikTok ma. Pag una permit ako badlungon niya. Kay sige na lang daw ko og TikTok. Bisan ang kamera perting batia. Pero naunsa naman ni karon. Mas daghan pa man lagi kag upload kaysa sa ako ah. Asa naman justisya? Hay, sa akong balikon. Maulaw lang dyan ang COVID-19 aning virusa. Plus makatakod. Pero ang nakalahi sa TikTok ma-enjoy pa. Pero ang COVID-19 mag-antos ta. Mag-uol pa. Wala pa. Ug di pata kagawas. That's why, mas better na lang jud matakdan sa TikTok virus kaysa anang sakit nga makamatay. O makapadepress pa sa tuwa. Sa mga TikTokers na ko dira nga mga kameg. Padayon lang jud ta kung asa ka malipay, di ba? As long as di lang pud tawag palabi. Kay ni ana si President Duterte nga kaduha lang daw sa usa ka adlaw. Kay medyo sumol ra. Pero sa mga nag-follow sa akong TikTok, sorry kung makabantay mo. Nga ang among upload usahay maabot og 5. The more the merrier biya pud usahay, di ba? Boom. Merrier. Murder na lang, di ba kasabot? Di bitaw, di lang yun may mga kontento usahay. Pero ay kabalaka. Kay kung makaamgumi nga bati di ay. Madilit ragyapon na sa di madugay. Pero kotob sa mga TikTok na mga field kaayo namo. Maunay giingon nga wa jud may mahimo. And back to TikTokeres people. Ayaw mo padalaan ang mga bitter o ginawa yun. Tudloin na lang na sila. Kay basin derapod na sila kay balo ug unsaon. Syempre, kamo kuno di ka mao. Di ba mo masipok? So, speaking of sipok di ay. Basin na ay masipok ka nga vlog ha. Basin makaingon mo kamo akong gitira. So disclaimer lang sa diri. Wala ko'y gipunteriya ani or akong mamshi. For fun and entertainment ani. Maong ayaw lang kayo mo og ka-stress ani. Kalma lang jud tang tanan. No? Kung di pod mo ginahan sa TikTok, di mag-uul. Kay ang TikTok, di man pod ganahan ninyo. Hello! Joke na jud na ha. Kabalo na biya mo sa mga vlog na ako. Puro na lang rhyme-rhyme. Labaw pa flip-top battle ni Uncle Husky o Tito Shernan. Pero bitaw, wajud ko nag-promote sa TikTok diri ha. Palihog lang. Wapod biya na hangol ang TikTok sa akong channel. Maong di na pod ko mabayaran. I-content lang ni nako. Kay kabalo ko daghan pod ang ginahan. Daghan pod ang nag-request ani. Og ilaha jud daw nga tangan. I hope daghan jud mo tan-aw ani. And kung gamay ra, inyo na lang pud unta kong tabangan. I-share lang ning video ha. From YouTube to your Facebook. Please, bisag pinaskuhan na lang. 8 months na lang diya magpasko na. Charot lang. Bitaw, I hope i-like, comment, and share pud ninyong video ha. Kay dira pa lang, dako na mog matabang. And of course, ayaw mo kalimot sa pag-subscribe. Please, please, please lang pud. So, diri na lang kukotob, diri na lang kataman. Kung unsay inyong kalipay, padayon lang. Basta ayaw lang pud abusari inyong mga kalawasan. Kung unsay kalipay sa atong mga isig kataw, dili na to babagan. Support na lang pud ta para dili ta makontrahan. So peace to everyone and everything and every day and every time. Sharon and I thank you. Shout out! Shout out Uncle Raymond Alintanahin or aka Uncle Imon. Shout out po ni Mamo Cherry Fajardo Balansag aka Chambe Chambe. And shout out po Mama Bibi nga naa sa Japan karon. Keep safe dira Mama Bibi. Shout out Ann Conel, Jocelyn De La Cruz, and Junel De La Cruz sa Isabela. Rizal Fontilar from Coronadal City, South Cotabato. Stephen Pakis, Junel Grace Caberte, Chris Maria Timaan, Ali Chan, Mariver Jupet Damian, Suset Ituralde, Ethan Vincent Ituralde from Lahog, Cebu, and advance happy birthday. At Timaymay from KSA, Riyadh, Saudi Arabia, Hanilin Francisco from Jensan, Jomar Vlog TV, Laika Vertudazo, Gypsy Saragosa from Bohol, Abaw Henrik from Merlion, Singapore, Anne-Marie Miranda, Arjun May Sunit,
John Fernan Rosario, Helen Nazarino, Jocelyn De La Cruz from Dubai, Lorenette Bebelo, Martinez Rio, Melinda Rio Morales, Ngaman Guling Ardines Rio, Remy PBH Kaputulan from Saudi. Nakagwapa. Bakit kakasal? Tigbalik doon. Kasama sa mataman. Ha? Kasama sa ate. Mag-tiktok ka. At TikTok ka. Sige na, kamalin ko na sa ate. Kiss, kiss. Kiss ko ba? Ay, cute.